guys. Oh. Anong balak mo guys? Namulutong guys. Hey. Woo. Good size. Dupay na na ini guys, tabukol guys. Ini guys, nih kilauan nih. Ano guys yo? Adong guys. Joy. Ado guys nih. Oh, dadakkel. Good size guys. Uy, ado aja. Guys, ang gado ni guys. Grabe ka matakilaw din ito. Ay. Oh. Tarawi. Guys. Walang laglag. Nasikil figure na. Nangargan guys. Nagdadakkel ni ang naalate kastay di. Bababasi DJ di. Mo sa una lalay natin sige mo. Uy. Kilyan natin good size. Napilas ka rin yung may isa. Hindi na hulog. Pagkita ka na hulog. Ni may pingkantan. Ayun na. Nantilaw na. Gumatang kan to siya rin siya Brian. Na. Luma. Ano aja 16 aja. Ang napasok aja. Napilas ka rin yung may isa para. Mayat to pratan tuno pa nagijig aja magsero nagijig lapos ko po ngay. Samban guys. Wala Bigil so. Wala ko mo talaga. Kadang mo pagpasok ni Brian ang kapigil na diyan. Pagpasok ni. Ni. Oh, chamba guys. Sini guys. Marami na guys. Guys, oh. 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 Pupunuin namin to guys. Masarwag sila guys, nagdadalaman sila guys. Oh. Anong balak mo guys? Kilala. Yan mga kainala, dodoblihin natin yung banda dito, yung spot dito. Dami-dami kasi guys. Maglalabog ulit kami pababa. Dodoblehin.
Pababa na kami mga guys. Andun na guys. Pasok na guys, pasok na. Yan, may isa guys. Na? Ayan guys, lilipat kami ng pwesto guys. Magpapasurong kami. Papataas. Awan? Pagkain daw yan guys. Makan? Nakalaper-per mo ka ano? Madedskap kasaw? Apay? Daman si kama mo. Naimas ya? Makan mo. Ariwa. Ayan guys. Simulan natin yung paglalambatan guys. Kung malalim ba or mababaw pa. Isang umutan mo. Ayan guys. Parang kanta mo guys. Dito nagalamay tiya doon na dingas. Woy! Panay dingas na lamit tao. Amma na. Simula kadalom ito eh. Ha? Ayan guys, tinitignan nila kung may isda ba talaga. Pag meron, lalambatan guys. Ayan guys, nagluluto na sa guys ang ulamin. Yung ating rice. Doon. Naglilinis na sila ng ulamin guys. Magado ko nakay, nagdataklan. Oh, naglilinis na sila ng ano, ulamin. Pagabugan tayo di. Nilalabas mo yan. Magdadaktal. Hindi naman matay na eh. Dadak lagi na pantuin niya. Dadaktal dito. Agita bato sa ating sukitan at agita bato. Agita bato. Bidda na.
Lalaki ng kuha guys oh. Oy. Heh. Ayan, mag-aabog na naman tayo mga kaidolo. Ganyan lang oh. Pasuro naman guys. Ay makuha guys. Andun naman yung lambat guys. Sa malaking bato. Andun yung lambat natin. May bato ba? Sukit ko nga. Sukit. Oh. Ha? Hey. Ha?
Ha? Namulutang. Oh. Ang dami din doon, guys. Marami-rami yan, marami-rami. Nagkatutyo na po po, kalita na yun. Kalungan na po po, katang sa mark. Oy. Oy. Awan ay. Ilunag mo. Lugi. Aja mo mo. Good size pa. Dutas ka lang na. Dami-dami. Kapul-pul natin. Katay bitin ko na eh. Dami-dami. Kung bandingas na ito. Agad ide ato ito. Matukunda ka rin. Ha? Agad dingas na dyan. Hindi ah. Diyan. Ano nagibulsa? Oy. Oo, nasuklan. Hindi nahulog. Kasi niya. Pure na lang isang gerti kapsok na kanya. Yaw. Awang gayang.